break. No? Ito ba po? Break ka po. Sinay ko, salah sinubit. Pag-ubit. Pati ano sa mo ko? Eh ba? Ayaw ba? Pagkinindot yung mga motor. Tugayo. Ano yung mag-abot sunan? Breaker di ay. Premium. Diyan lang kwarta mo? Sunan, breaker di ay. Regapon. Salah sa break. Lima regapon. Ito ba yung tingit yun? Namatay mo lalim ka pa ito yung kabanyo ko. Damay-damay mo ah. Diba? Kapagla na. Bila na kung suray disgrasya. Bila na kung motor yung gusto. 63. Ay, Chris dia wala. Ada Chris ba? Wala gyud. Wala. Kana nila yung disimen. Okay. Buang na. Kanji ko. 37. Thank you. Ilan ni sir? Sila? 200. 200. Ako ikaw ang kwarta, pataplan na ako sa sinta eh. Uy, ang aking
Iriso na ako. Gingon ko nimo nga ato istina. So, soy abling skina. Pila man na pud na ang harina. Ano ang lista? Lipat palit kay gano wala Li kay kwarta. sa tubil. Pila man yung natapalan. 60. Ang kape hindi tanaw to. 600. 700 kuan. Ano to ang listahan dia tanaw ano to? Pero 762 62 ang natapsa. Pila pa yung mga tapal ani? Ito lagi. 62? Oh. 7 na akong kwarta. 3 PC suka. Wa may ko ang gagmay junior. Dito ko na lang. Kuha ng bag, oy. Labay na ito sa kano. Labay na kay mo na masudli. Iyon ko, pagkat ako mag-istorya, ilabay niya ito sa ato. Butang sa nasa, Nya ko sa labay sa ko top. butang na ito ato yung mga. Ni ko kuha ni ay labay ko ni ko. Good rin niya. Pero nga sa naglabay, di kabot ko. Tas ano ba kasi mga sawa? Asa man ito yung papa, kapag mo sa yung mga magdagan. Ano man? Mauna! Asa man? Manon. Asa man di? Asa man sila? Man. Asa man? Muna ang gusto mag-inom. Kwarta na, nag-ibatro pa. Imong manok ba? Anong naman? Gibutan mo yung manok. Matamak ka. Yan sa gordya na tik, buri kitik. Georgia ka dyan. Buri kitik. Buri kitik. Buri kitik. Ya mari mo guys ya. Buri kitik. Buri kitik. Buri kitik. Buri kitik. Buri kitik. Na mo ko sa eskwela, mulukso.